Good morning mga kabangas. Grabe kabangas oh. Bati mga skorkong ho. Baklay busdik og tiyan. Feeling na nimo ng gamay kag tiyan no, gabusdik lang. Gabusdik kaon pa rice more. Bita mga kabangas, walking si Gabitay tik-tik ko. Walking aksyon kabalaka, busdik ang diyan kabangas. Lingo-lingo pa oh. Murag yung maot. Baklay oy. Saon man nga. Unsay ibayang ilamoy man. Lagi. Busdik ang tiyan. Payon ingon pag 1 cup of rice, 1 cup of bandihado mandi ay. Natas diversion karon mga kabangas. Diversion road sa Gusa. Thank you government sa karsada nga pasiminto. Salamat. Nice kayo. Muna mong area of responsibility diya sa pag-walking o jogging. Ano siya? Buntag sa iyo na mga kabangas sa mga alas 5 may nagsukot. Lain man karon kay dali mo buntag ba? Nagabot sa mga beer ng mga mans. Dugay po mo buntag. Taas ang gabi karon dali po mo buntag. Sige lang importante ang mahalaga. Walking tariya. Grabe kay Madam Sharon, no? Grabe kay Briswoking Madam Sharon, no? Panikamot yun, Madam Sharon. Panikamot yun kay. Hindi ka na naman bata. Grabe, singkamot yun, Madam mo. Siya mo na, baklay, sayaw. Grabe, Madam mo, gubiha. Jag di ay. Wala ka na, slow jog lang ta. Dili lang ta, running. Jag lang. Ang pacing ana 1 lang ba 1 or 2 dito ta palabi kay sakit ang tagtuhod mga uric dia di ba bitaw mga kabangas nindot gid walking at least twice a week thrice a week okay na grabe kinidas wala lang di okay ba wala lang di sakit ang bagtak ug paa ba pamaulan duha basketball sa Sunday ba grabe ha left, right, left. Atirada na ito diyan mga kabangas. Diba? Ito diyaring daplin sa diversion dyan. Mga barko. Wingban. Ban pa mamatang mananap ko. Ito daplin mo hinlok tag mga hangin nga. Hangin. Fresh air. Ang sunset. Ang summer breeze. Hi. Gadabing ta ututan raman ta, buisit. Persyo. Grabe man makapabuhagay. Ito mga kabangas na. Gadab ta dari ututan raman ta, paita. Habang na sila absorb sa utot. Okay na mga daon-daon. Persyo, ututan naman ta. Mga kabangan green grass po manay itawag na mo nga payapi. Thank you all for watching this video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator.